Daygon ang Ginoo uban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit. Daygon ang Ginoo uban sa mga instrument, ang kalipay tayo sayaw ulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Padayon natong iyampo nga ilikay tas mga peligro labi na niining hinay tuod ni nga bagyo si Wilma, pero ang uwan, ang tubig nga iyang dala mao say maghatag og hulga nato. Itong iyampo nga dili lang unta kayo grabe ang iyang damages nga mabuhat. Ang ato sang mga sitwasyon sa atong mga leader sa nasod, nagpadayon ang panagbangi, kagubot, atong iyampo nga mo tunhay unta ang hustisya o kaangayan o paghigugmaay sa atong mga leaders, labi na sa mga politicians. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato sa mga projects nato dinhi, pinaagis pagpamalit aning atong mga slots, padayon unta silang hatagan sa Ginoo sa mga grasya nga ila usab nga gikinahanglan aron mabalaan ang ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagluwas ka sa tanang katawhan gikan sa karaang kaulipnan, pinaagi sa pagpadala sa imong bugtong anak nganhi sa kalibutan. Ihatag kanamo nga nagpaabot nga mahinangpon sa grasya sa imong gugma nga makadangat kami sa matuod nga kagawasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nagingon ang Ginoo, ang balaang Dios sa Israel. Matuod gayud kini, o mga tawo nga nagpuyo sa Jerusalem, dili na gayud kamo maghilak. Ayaw duha-duhai nga kaluy-an kamo sa Ginoo, inigsampit ninyo kaniya, inigkabati niya kaninyo, tubagon kamo niya. Bisag ang Ginoo naghatag kaninyo sa pan sa kaguol ug sa tubig sa kasakit, apan dili na magtago pag-usab ang inyong magtutudlo, kundili inyo hinuon siyang hikit-an. Kung motipas ka sa tuo o sa wala, hibatian mo ang iyang tingog, ang dalan. Diha sa imong luyong nga moingon, di ara ang dalan.
subaya kini. O paulanan niya ang binhi nga inyong ipugas, ug hatagan kamo niya daghang abot, ug daghang kasibsiban sa inyong kahayupan. Ug ang mga baka ug mga asno nga gigamit ninyo pagdaro, mangaon sa labing maayong kumpay. Ug sa kabukiran ug kabungturan, mudagayday ang mga sapa inig-abot sa adlaw sa pagpamatay. Inigapukan sa mga tori sa inyong kaaway. Ang bulan mahisama kahayag sa adlaw, ug makapito unya pilua ang kahayag sa adlaw, kung tambala na sa Ginoo ang samad sa iyang katawhan, nga nahimo sa iyang kastigo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Dayga ang Ginoo, kay siya maayo. Awitig pagdayig ang atong Dios, kay siya mahigugmaon. Angay gayud ang pagdayig kaniya. Ang Ginoo nagabag-o pagtukod sa Jerusalem. Iyang gipundok ang nagkatibulaag sa Israel. Bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Iyang giayo ang masulubon, iyang gibulong ang ilang mga samad. Siya ang nagaihap sa kabituunan, iyang gitawag ang tagsa-tagsa sa ilang ngalan. Bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Dako gayud ang atong Ginoo, ug makusganon diha sa gahom. Sa iyang kinaadman walay kinutuban. Ang Ginoo nagapabangon sa mapaubsanon, ang mga dautan iyang gisalikway aron mapukan. Bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo.
sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya giduaw ni Hesus ang tanang kalungsuran o kabaryuhan. Nanudlo siya didto sa ilang mga sinaguga o giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios o giayo niya ang mga tao sa tanan nilang balatian o sakit. Gitigom ni Hesus ang iyang napulog duha katinun-an o gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu o sa pag-ayo sa tanang sakit o balatian. Adtua hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo og isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Jesus nasayod na dili na siya magdugay din his kalibutan mo nang sige gyud siya train sa iyang mga pinili nga mga tinun-an, ang mga apostoles o kadto mga disipulo niya. Unya gipaambit niya ang gahom. Mo ni ang nakanindot ni Kristo isip leader kay dili ra ang sugo mo iyang gipaambit ngadto sa iyang mga sumusunod. Gihatagan niya gahom nga pariha gyud sa iyang gihuptan nga gahom samtang tao siya din his kalibutan. Ug unsa man tong mga gahuma, matud pa niya diri, lakaw mo, isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuha ang mga masakiton. O kanang pag-ayog masakiton, buhat man na ni Kristo. Iya sa nang gihatag nga gahom ngadto sa nagsunod kaniya. Nya sunod, banhawa ang mga minatay. Siyunan gana, banhawon ang minatay. Linyay mong tupad, yung gigamit na ni mong gahuma. Nakasuway na mo nga ang patay inyong gibanhaw. Pasabot, wala jud ka ni gamit. Pero gihatag na sa Ginoo nato. Nya, hinlui ang mga sanlahon. Okay, kanang sanla magud sa una, mo na'y sakit nga way kaayuhan, o niya ikauwaw kayo na sa mga tao nga natapta ni ana. Abuga ang mga yawa. Kanang pagpapahawa og yawa, gahom sa na nato. Gilingian na sa imong tupad, ing napila na kayawa imong naabog. Pangutan na ba? Base ninog na naghan ang yawa sa inyo, ha? Maudan nang naimo ingon ako, pader, kana ganing daghan kay kog mabatian diring tingog. Pwede imong bendisyonan akong kwarto kay or akong opisina kay daghan kay mga tingog nga makadisturbo nako, hadlok nako musod. Nako nya inighuman nako blessing og mosamot kadaghan. Ako'y imong pasanginlan. Ngano man, kay ang tinuod yung problema, dili tungod kay wa blessingi ang kwarto or opisina. Ang tinuod nga problema, ang nagpuyo didto, ang nagtrabaho didto, wa mo gamit sa iyang gahom. Unay problema.
Dili ang problema ang masakiton nga di maayo. Hala, siging pahiling, siging healing, siging healing. Pero ang gihilingan, binunyagan, nagsigig simba, wa mo gamit sa iyang gahom. Di ba? Gipakatug lang. Paragod nato god kitang mga Filipinos unsa may atong gahom. Isip citizens of the Philippine country. Naa sa konstitusyon. We are the government. Government emanates from the people, for the people, of the people. Pero nga naman nga purti mang pangawat aning ato rong mga leaders. Nganong wa man gina sila mabadlong, nganong wa man gina sila mailisi. Tungod kay kitang mga Pilipino, sige lang duko, di gyud mo tingog, di sa gyud mo insister paggamit sa atong gahom. Labi na gyud ang pagpapahawa anang yawa sa korupsyon. Panahon sa eleksyon, dawat lang gyapon ta silang ihatag. Ako di man gyapon kumusugot anang moingon nga gihatag na dawata lang kay total imo man ato man sa nang kwarta. Ayaw dawata. Tudloi sila nga ayaw na ipanghatag namo kay amo na gamitan na sa pag-alagad namo o sa pagtuman sa imong mandato. Dili kay ipanghatag na nga imo ming uluuluhan nga ikaw kunuhay mo mayong manghatag. Kay ang tawag ana unsa man vote buying, panikas basta panahos eleksyon. Kanang way eleksyon paghimog mga proyekto sige raman sa panghatag mao bago nay gisugo nato anang mga executive, apil ng legislative, manghatag man sad sila maayo na pertingdag ko ang budget karon ay 2026 6 point pila na sana. Basta murag 6.6 ba to o 5 ba to? Ang atong budget na sa trillion. Nya ang ato kunong income na aras mga 4 trillion. So pasabot utango na sad ang around 1.5 1.6 trillion. Nya kurakoto na sad ang labing minus 1 trillion. Nganong wa man na sila mabadlong kay wa na to gamita ang atong gahom diha sa konstitusyon. Kita ang mga tao mautay gamhanan kitay ga-elect ana nila magpadara man sa taan ang ilang hatag-hatag nganong magpailad pamanta kay wa ta mo gamit sa atong gahom. Mo na bitaw inigrally na to labi na magrally nya dako nga rally tawa di ba mga ratol ng atong mga government officials magkabuang og pang-hire og mga pulis sala thousands mga pulis in town luoy kayo pabantayon anang karsada nganong nag-hire mamog mga pulis mga executive nga kanang garali diha imo man ang employer imo man ang amo. Kalisod sa dana ang amo mo duol ngadto siyang sulugoon, ang sulugoon gapaback up og pulis. Unsaon man niya, iyang hinginlan, iyang babagan ang iyang amo. Tanawa unsa kabuang ang ilang gibuhat, ang amo nila ilang ipadakop sa pulis. Unyag musulti ang ilang amo nga wa ko kauyo nimo kay kawatan kay ka, ilang ipadakop. Ngano man kay nagrambol na ang atong paggamit sa gahom. Ang ato na noong gitan-aw nga gamhanan, ang ato nang sulugoon nga naa galingkod sa gobyerno nga atong gi-elect o gi-appoint. Kanang mga nag-appoint, nahimo na silang gamhanan og ni-appoint tungod kay ato silang gitagaan og gahom pinaagis eleksyon. Ang ila untang i-appoint kanang mo represent sa panginahanglan sa mga tao. Kaso lang, tungod sa atong wa paggamit sa gahom, ang yawan-o nilang tumong sa atong gielek, mao na hinuoy ni patigbabaw. Parihasad sa yawa, dinis atong kalibutan, nganong kusog kayo ang yawa karon? Corruption, kanini ang mga sexual nga mga yawa, kanang lust,
kaning sugal, kaning drugas. Nganong kusog bang kayo na siya karon? Tungod kay kitang mga gitagaag gahom sa Ginoo, wa ni practice. Inig-ingon kolore inyong buhok, kolor sa dayon. Inig-ingon kiskisi inyong kilay, kiskis sa dayon. Inig-ingon inom og pills, inom sa dayon. Inig-ingon nga palaygit, laygit sa dayon. Inig-ingon abortion, abortion sa dayon. Inig-ingon puyo-puyo, puyo-puyo sa dayon. Inig-ingon same-sex union, same-sex union dayon. Wa gyud gi-check. Wa gyud gi-check. Nauyon pa ba ni sa kabubuton sa Ginoo? I-check na to. Muna diri sa atong unang pagbasa, niingon ang Ginoo diri, nag-ingon ang Ginoo ang balaang Dios sa Israel. Matuod gayud kini o mga tao nga nagpuyo sa Jerusalem. Ang Jerusalem mao ni nagrepresent sa nasod sa Ginoo or siyudad sa Ginoo. Dili na gayud kamo maghilak. Kanindot es planos Ginoo, no? Di na ta maghilak. Ilingi ay mong tupad. Inakarong tuiga, wa dyo kakahilak. Ug wa kakahilak karong tuiga, congratulations. Pasabot, naa kay Ginoo. Ana, wa mo kahilak ako, kahilak kong kausa. Wa ko'y Ginoo. Ang nakanindot dire, niingon manggod siya, niingon siya dire, ang bisag ang Ginoo naghatag kaninyo sa pan sa kaguol ug sa tubig sa kasakit, apan dili na magtago pag-usab ang inyong magtutudlo, kundili inyo hinuon siyang hikitan, kung motipas ka sa tuo o sa wala, hibatian mo ang iyang tingog diha sa imong luyo, nga moingon, di ara ang dalan, subaya kini. Pasabot nato ba? Ang Ginoo pinaagi sa Holy Spirit, gasigi ginasiyag tudlo nato unsay atong subayon. Ug kamao lang tang maminaw sa Ginoo ang atong gahom nga iyang gihatag mulihok, kay tudluan man ta niya unsaon paggamit. Nya kun ato na siyang sundon, matod pa dire, munindot ay atong kinabuhi. Ang mga binhi nga atong gitanom, mamunga gyud, nya mulambo gyud, unya iya pag yung pamatyon ang atong mga kaaway. So di na lang ta mangaway, ipapatay na lang nas Ginoo. No. Wa man siya maingong pangaway kamo. Niingon ra siya, sunda ko ninyo, ako lay patay anang inyong kaaway. Vengeance is mine. Mo na gisultis Ginoo. Forgiveness is yours. Vengeance is mine. Karon ay naglalis diha sa kanang bag-ong nahuman nga taytayan sa Davao. Unsa nang taytayana, sikat man aron social media. Nindot sad nga taytayan, moro sa atong sisilix din hiba. Kay ningadto ang atong presidente kuyog sa iyang pipila ka kuan sa DPWH, kay ilang gi-declare nga mao na ni ang ikaupat nga legacy project sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Niya kay ang mga taga Davao kay bao man sila nga kinsay gasugod ana. Mayor pa man di ay si VP Sara ana. Unya ang nangitag funding mao si former President Rodrigo Duterte. Mga 1.5 billion ang gihatag sa China, Republic of China, para ana wa gi gasto bisan gamay ang Pilipinas. Murag regalo na sa Republic of China ngadto ni President Rodrigo Duterte para sa gikinahanglan sa ilang syudad sa Davao, diin si BP Sara mao'y mayor. Nya karon pa siya nahuman, gasugod na 2018 kay ang papers tanan, ang pagtrabaho karon pa nahuman. Nya giangkon sad
ni kuno kamo nalay check ana og hain nila gasultig sakto kay matud pa ni President Bongbong Marcos sa iyang declaration 2022 na gipasugdan. Iyag yung administrasyon niya karong 2025 na human. Pero na asay video nga gipakita nga nag-announce si BP Sara katong mayor pa siya, iyang naong bata pa kaayo, 2018 ningon siya magpasalamat ta sa Republic of China kay niya natay grant nga 1.5 billion para itukod bag-o na sad na nasa tay bag-ong taytayan unya ug ato na ning ma-implement. Karon kinsa may nagkuan nila ana nagsultis tinuod. I-check lang nato. Pero ang nabiliban nako ni BP Sara kay gi-interview siya naa sa diha sa social media. Gipugos gyud siyang pangutana unsa may imong comment nga giangkon man ni President Bongbong Marcos nga sa iya ning administrasyon ang maong project. Di ingos BP Sara di lang ko mo comment ana basta ako sa akong nahibaw-an isip Mayor Cos Davao ang naghatag ana nga maong pundo mao ang Republic of China niadtong 2018. Muna magpasalamat ko ni former President Rodrigo Duterte kay siya ginaningkamot og maayong pangitag funding para ana unya ang Republic of China. Isa unsa may mo ikasulti ni Bongbong Marcos isa ay di lang ko mo comment ana basta magpasalamat ko ni former president kay mayor pa ko mo nay akong nahibaw-an kay amo man ang proyekto. So wa siya manaot. Iya lang gisulti ang tinuod. Atong i-check. Kay nga naman, ato ng katungod, isip katawhan, ang pagsuta sa kamatuoran. Dili lang ta magsigig uyon-uyon. Kay ang resulta, ghost projects ang ilang ipresentar. 5,500 flood control. Ghost di ay ang kadaghanan na day mga nung kadaghanan mga almost 500 ang ghosts flood control projects. Iuli na nako ang 60 billion nga nakuha sa PhilHealth na pundo. Karon ko ni abot nag almost 1 year gikas pag-declare adto sa atong talahorong presidente wa pa mauli. Atong mga few days ago mi-declare na ang Supreme Court ang votation 15-0 sa petition dito nga ipa-declare nga ang 60 billion is napagkuha sa gobyerno sa pundo sa PhilHealth. Adi man na 60 billion kuan man to pila to lagi 60 billion ang nakuha pero 89 gid unta to billion ang kuhaonon nahibilin ang 20 ang 60 pay nakuha kay naa may ni file og petition ngadto Supreme Court mga lawyers nya karon gi-aksyon na sa Supreme Court 15-0 ang votation. So sila yung 15 ka Supreme Court justices unanimous ang ilang votation nga unconstitutional ang 60 billion. Unsaon man aron pag-uli nga 1 year naman pag hisgot sa atong presidente nga iuli wa pa man mauli napakay ikauli nya kwarta man na nato kwarta man na para ipahiluna para sa mga masakiton. Mutana ko dito sa DS karong December pila na may among makuha kon naay masakit ug mangayo mi ingon din sila sus pader murag 1,000 na lang gyud ang among maximum ikahatag karon before mo end ning December kay gamay na lang jud kay tag budget. So kung pa-hospital ka karon mudangop ka dito DS o sa PhilHealth basig wa na ihatag. Ana sa una makakuha man tag na tag 30,000 napay 20 napay usay 50 hangtod nahimo na lang 5,000 karon kuno 1,000 na lang abot unsa ka tinuod so ay ra gud ninyong pa-hospital nya pangayo mo dito aron makahibaw gyud mo. Ako lang ning gipanghisgutan ba kay nganong nang hitabo man ni kay wa ta mo gamit sa atong powers sa pag-elect og officials. Wa ta mo gamit sa atong powers og mga katungod nga kamautang muilis og mga officials. Di ta magpadala sa ilang lingla-lingla
Mao nang avoid vote buying kay diha gyud gasugod ang tanan. Kanang kusog mamayad inig panahos eleksyon manghatag bisag ginagmay og dinagkong kwarta. Mangurakot gyud na inig lingkod ana. Nya dayon tag singgit-singgit, wa untay korupsyon, way korupsyon. Nya siging dawat inig panahos eleksyon. Pagka nganong imo mo sa nang gidawat? Nya napay ilang panikas anang naang counting machine. Daghan sa kayong accusation ana, napay mga pending cases ana nga gi-file ngadto sa Supreme Court para lang gyud matino kung tinuod bang naay panikas. Kay naay daghang moingon, wa man ko nibutar ana. Nganong nganong nidaog ang pinakakatawanan kay ang napildi mao'y nilingkod, ang nidaog mo'y nasuspenso. Unsang klasihan na natong kumilik unsad? Ato sa nang i-check nga mura na magsila na may gabuot ang mga tao nag-ilik aning maong kandidato or kandidata nya gisuspenso pagdaog. Ang katunong wa giilik sa mga tao mo'y gipalingkod. Ang kumilik ray gabuot. Unsa man ang klasihas kumilik? I-check sa nato. Kay kana sila na appoint na diha by virtue of the power of the appointing officers nga elected nato nga mga tao. Pasabot para gyapon na sa mga katawhan, dili pag-abuso sa katawhan sa government nga mao ang mga tao. Kita sa mga tao nga Katoliko, mga Kristiyanos, giabusuhan sa tasyawa. Gidaot ang atong moral and spiritual wholeness. Ngano man kay wa sad ta mo gamit sa gahom. Matud pa ni Kristo, matud pa sa Ginoo, kun mosulti gani ko nga liko suwa, liko dayon. Ug mayon kong liko too, liko dayon. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna ato maginang power ang pagdesisyon. Mopalit na kag slot karon. Ingna kono. Ingna giingna nakas Ginoo nga palit og slot. Nya motubag sa na imong tupad pakapinan maganig ticket sa sweet notes. Di ba? Ang gisulti ros Ginoo nato labi na kitang taga Compostela online o territorial parishioners, ang gisulti ros Ginoo pamalit mog slot, pamalit pagyud mog tickets. Ing kakadaghan ba nang palitonon Lord? Og inyo ning paliton mabulahan ang inyong kinabuhi kay makapanindot ni sa inyong kahimtang og sa inyong simbahan og sa simbahanan. Mga igsoon, wag tangon sa natong yawa sa kadaw, yawa sa pagka ang kaugalingon ra gyud gihuna-huna. Wag tangon sa nato. Ato nang huna-hunaon ang katilingban. Lingi-lingi alas inyong mata unsay nahitabo dinis atong parokya karon. Sukad nagkuyog-kuyog ta for about mga pila na takabuan? August, September, October, November, December, mga 4. O gahapon, among anniversary sa pizza, no? Mansari. Pizza 5 mo miniabot dire. O, sa to pa, mga 4 pa lang takabuan nga kuyog-kuyog. Tanawan ninyo unsa may nahitabo. Nag-anam og kabati o nag-anam og kanindot ang ato dinhing simbahan. Padayon pa mo o dili na? Mamalit mog slot o dili na? Hinaot unta dugay pa mo mga matay. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, ang Dios Amahan nagdapit kanato nga mahimo kitang iyang mga alagad nga magsasangyaw. Malaumon kitang musangpit kaniya sa pag-ingon, Amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Nga ang nagapanaw nga simbahan, magdasig sa katawhan, sa pagbag-o sa ilang kinabuhi, pinaagi sa makanunayon nilang pagsaksi kang Kristo, diha sa pulong ug sa buhat, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga pinaagi sa ilang buhing pagsaksi, ang mga misyonero nga tua sa langyaw nga mga yuta, magmalampuson sa pagdala sa ebanghelyo sa kaluwasan ngadto sa tanan nga ilang mahimamat, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga pinaagi sa ilang balaang pagkinabuhi, ang mga ginikanan mupasa sa ilang pagtuo,
ngadto sa ilang mga anak. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga masakiton, ang mga idaran, ang mga nagmingaw ug ang mga naguol, makabatyag sa gugma ni Kristo, pinaagi sa pag-amuma ug sa pag-atiman sa ilang mga kabanay ug kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman-unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga sila nga nangamatay, makatagamtam sa tunhayng kalinaw, diha sa presensya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Langit nun og mahigugmaong Amahan, gigiyahan mo kanunay ang among mga lakang. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma o pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat namo kining among ihalad, ang panubino nga abot sa yuta, ug ginaman sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanan. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tut sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday pahimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ikahalad unta kanimo sa walay hunong kining gasa sa among gugma, aron matuman ang mga katuyuan niining santos nga misteryo ug madangat gayud namo ang among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon, ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon.
Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nandiyan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay man ang ihari ang kahulugan himaya sa kahamuran. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga palawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, kaluyi kami Ginoo, aron kami nga nahinluan sa mga sala
maandam alang sa umaabot nga pangilin sa pagkatao sa manunubos, pinaagi sa imong Diosnong panabang. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diosnong gahom. Nya mulihok rani kon musunod kita kanunay sa pagtudlo sa Ginoo asa ta muliko sa waba o sa tuo. Dili ta magpagahi sa atong mga ulo. Salamat sa nisunod sa Ginoo og nipadayon og pamalit natog mga slots. Ang atong grace nga slot niabot ng atong halin og 96,535 ka slots, naapay 603,465 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Duna ni siya 70 slot challenge nga tag 7,276 na ang atong nadawat. Ang atong PPSC para sa ato dinhing ongoing nga mga proyekto niabot ng atong halin og 72,159 ka slots, naapay 27,841 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 177 pa ang atong nadawat. Ang atong DPR para ni sa atong itukod og mga balay nanatay na tigom karon nga mga 18,428 ka slots. Igo-igo gyud ni sa mga 31, more or less 31 ka balay nga mo budget og 50 to 60,000 kada balay. So atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kaayo. Ang sa ito'y meaning anang slot, ang S, sacrifice, ang L, love, ang O, offering, ang T, treasure in heaven. Unya, unsaon pagpalit og slot? First, ipadala, ihatag des atong opisina o dihas mga lamisas gawas nga naay resibong gidaladala. Unya, ikaduha, ideposito sa atong bank accounts. Unya, ikatulo, unsaon man? Ipadalas GCash, karon murag open pa among GCash, ang ako hapit na mapuno, gamay lay kuwang. Unya, ika-lima, ipadala sa kwarta padala. Inana ha. Unya, inig kaugma na atay sa Lunes na atay selebrasyon, pistang iglilihi, ang atong Immaculate Conception. Ang atong misa dinhi alas 6, bahala nagmagbagyo, alas 6 buntag, napagita day alas 4:30 nga Biblical Rosary para ni Mama Mary. Unya alas 6 sa buntag ang misa, alas 10 sa buntag, dayon alas 12:15, dayon alas 5, nya ang sunod alas 7 gabi. Ato pang pamalandungan kung kaya nato ang pagmisas mga kapilyaw. Mukusog jud kayong uwan, bagyo baka kay ingomang Domingo ug Lunes moabot pero mawala na siya, mas maayo. Nya ang sweet notes nato nga concert para karong December 14, pamalit na mog tickets. Mapa ko kakuag update karon pila na percentage atong halin, tagay niya ko ninyo daily update sa percentage lang. May bana-bana lang ba? Ako na bana-bana atong sa una na naman to sa mga 20% ang atong halin. Ambot ka karon pila na kaha. Basig nahimo na noong 15%. Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.